Ginoo, salamat Lord sa panahon na imo kaming kitagaan ani na we can gather and worship you free, Lord, no, from persecution in the Philippines karon sa among age. And Lord, dili mi kabalo kanos ani taman. We don't know, Lord, because there are many things happening even right now. The education coming from the government side about our children, they're already educating them about the world. And it's really, Lord, no? Kita gyud mo, Lord, kung living in the last days na gyud kami. So tagakaay kami, Lord, na naapod mi ana na pagkaseryoso na dili lang tanan dula-dula dinhi sa kinabuhi, but naagid mi sa giyera, a spiritual warfare. And labaw na sa kaning tahas na imong gihatag kanamo para sa among mga pamilya, whether anak man kami karon, gamay pa kami, bata pa kami, batanon pa kami, or na kami sa ginikanan na kami, or mga lolo or lola na kami, tagaay kami ani, Lord, ng kaalam, pinaagi sa imong pulong, pinaagi sa pag-work sa imong Holy Spirit through your word among your people, na mag-bear ni siya og fruit na mo last many generations, Lord, in Jesus' name. Amen. So kung namoy Bible, adto ta sa Deuteronomy chapter 6, verses 4 to 9, Deuteronomy 6, 4 to 9, and the title for God's Word para sa ato karon is Family Discipleship in the area sa panahon, no? Maghatag gyud ta og time with God. So, akong gi-break up siya sa tulo ka section. Ug unang-una, ato sang storyahan ang nganong importante kayo ang mag-spend time ta with God as a family. We're talking about family discipleship. Unsay nganong importante man ni siya. And then, no, tulo ka section. Second would be unsay makapa-lisod ani, and then third would be unsaon nato ni. So, no, Deuteronomy 6, 4 to 9, ingon diha, paminaw kamo, Israel, ang atong Diyos, ang atong Ginoo, siya ra gyud usa, no, the Lord alone. And you must love the Lord your God sa tibuok nimong kasing-kasing, sa tibuok nimong kalag, o sa tibuok nimong kusog. O kailangan ikumitar nimo imong kagulingon wholeheartedly, tibok kasing-kasing to these commands that I am giving you today. Balik-balikon gyud ninyo ni sa inyong mga anak, inyo ning istoryahon kung namo sa balay, inyo kaning balikon og storya kung namo sa dalan, ug kung mapadulong na mo matulog, ug sa moment na mamata na pod mo sa pagka-following day. Inyo kaning hiktan sa inyong mga kamot, inyo kaning suoton sa inyohang agtang as reminders. Inyo kaning isulat sa inyohang poste sa inyong balay o sa inyohang mga gate. No? So, kabalo man taan ni, no, na this is, kung pangutanon pa si Jesus, unsa man ang greatest commandment? Og diri siya ni balik. You shall love the Lord your God with all your heart, soul, and strength. So, para masabdan nato samot, unsay grabe ni siya ka-importante, chapter 6 man ni, no? Pero for 3 chapters already, including chapter 6, si Moses ginabalik-balik na niya gyud og pag-awhag sa mga anak ni Israel og sa pagtudlo kanila. No, dili lang kani karon di ay. Dili lang din ninyo makita sa chapter 6. Again and again and again, iyahan na ning ginabalik-balik. No? Na iyahang ginaauhag, iyahang gina-call na Israel, paminaw kamo, mga anak sa Israel. No, ang atong Dios usara gyud siya. Ali, paminaw kamo, importante kayo ni akong isulti og itudlo kaninyo. And no, chapter 4, tanang kita ninyo, ingon siya, Israel, paminaw kamo, naaning mga decrees o mga regulasyon, no? mga balaod na ako itudlo kaninyo nagikan sa Dios, nagitudlo na ako ipasa kaninyo. Tumana kani.
para mabuhi kamo. Tumana kani para makasulod kamo sa promised land. Unsay gi-promise sa Ginoo sa atong mga ancestors. Ingon na po siya sa Deuteronomy 5. Paminaw Israel, paminawag yun niya ang mga decrees, mga regulasyon, no, mga balaod na mga commandments na ginahatag sa Dios kanato. Ako ning itudlo ninyo karon. Ang kabalutan na dili lang na karon, no, balik-balik din na siya. And then karong adlaw, no, so that you may unsa man makakat-on kamo sa ilaha sa mga kaning mga gisugo, masabtan ninyo og inyo kaning matuman. So ganina, no, naingon siya, tumana kani, importante kayo kay para mabuhi kamo. Kani, no, sa akong pagbalik-balik, paminaw gyud mo, importante kani para makakat-on mo og ma-obey ninyo. Ug diri din sa chapter 6, no, kaning mga commandments, kaning mga decrees, mga regulation nang ihatag sa Dios, tumana kani, kailangan ninyo ni buhaton, no? Kay naa may gihatag ang Ginoo sa inyo na pagsulod ninyo, kailangan ninyo mabuhat ni. Otherwise, kung masaag mo, no, you will lose these wonderful opportunities and blessings, lugar, because unsa man yang itudlo, no? With obeying God, with trusting God, it's better, no, kaysa mga consequences lugar atong makita kung dili magbuot-buot ta. So ingon ra sa versikulo 2, no, kailangan sa inyong mga anak, sa imong kagulingon, sa inyong mga anak o sa inyong mga apo, makakat-on na you must fear the Lord your God as long as you live. If you obey all His commands and decrees, magkinabuhi kamo, ma-enjoy ninyo ang inyong kinabuhi a long, blessed life. So nakita na to, no, na kung i-summarize lugar nimo, ma-imagine nimo na kung si Moses ang uncle, no, or papa sa kaning mga Hudiyo na iyahang ginatudloan, siya ang ginikanan sa kaning mga na tudlo, na siya'y upat ginatudlo kaniya. As they will now tipokon niya, as iyahang bahinan og time, no, gahinan gunyag time sa kabisi sa ilahang misyon na moadto sila sa promised land. This was not an easy thing to do. I-assemble pa niya ang over 1 million people. Paminaw kamo niya, tudlo na ako sa inyo. So nag-family discipleship time po sila sa disyerto, no. And so nakita na to na tudloan niya unsa man. Israel, mga anak ni Israel, no, mga katauhan sa Dios. Obedience means mabuhi mo. Kung mo-obey mo sa Ginoo, kung mo-trust mo sa Ginoo, maprotektahan mo from the consequences of God's kapungot, no, displeasure against sin. Israel, tudloan ta mo na kung inyo kaning buhaton ang inyong kinabuhi, no, the way you make decisions, because if you love the Lord with all your heart, soul, and mind, maging wise mo. The benefits, no? And ang uban mga nasod, mutanaw sa atua, o mingon sila, huy, kinsa inyong Diyos, sadalay kayo inyong pamatakaran, sadalay kayo inyong mga katauhan diya, o yung mga tao diya, no? And mabless sila. And many of them will come to know the Lord. So, ingon din, no, mo na yung chapter 3, chapter 4, chapter 4, 5, 6. Makita po ni mo na pag ingon ani ni Moises, dili bitaw kaning mga pamaagi sa Dios, bati kayo kaysa uban nilang mga silingan. Magpatuli ka mo, magpaano, marandagan. These are better than any other laws out there. Giselekta sa Dios, gipilit na niya, o kaniyang gipanghatag na mag-decrees and commands, mas nindot kani kaysa uban. You see, sa ilang panahon, ang mga other na mga religions, mga Diyos, ihalad nila ilang mga kagulingong sanggol. No? Kaya mo man ang ilang pagtuo na mo'y makapalipay sa Diyos. No? Makigtalik sila sa mga dili nila, mga asawa or bana, kay abi nila mo man na ang kalipay, pero it was terrible, no? Inflicted diseases and the wrath of God upon them. So, no other human laws are better than the laws of God.
Kung si Moses, gitudlo niya lugar ning mga children of Israel about this. Naggahin gyud siya og nagkuha gyud siya og importante kayo ni naang gyud tay hatag na panahon ani itudlo gyud nato ni storyahan gyud nato ni unsaon pagtuman, unsaon pagsabot, unsaon pagingani, unsaon ninyo pagbuhaton sa inyong pamilya. Kita pod no bilang katauhan sa Dios, wala man nawala ang commandment that we must love the Lord our God with all our soul, our heart, and strength. Wala na nawala. It's still, no, kung mabuhat nato na siya as a response of faith, ingon pa si Jesus, mabuhat nato ang entero na law, no? To love God and love others. If you do this, you would have fulfilled the entire moral law of God. Ingon pa ni Saint Augustine, love God and do as you please. In other words, ingon siya, kung ang imuhang paghigugma sa Diyos, insakto, coming from faith by His grace, no? Then, mo flow everything else. Ang imuhang attitude, imuhang response kung naay mga buhaton na makapasakit sa imuha. Because, man, anything and everything that you will do for the glory of God. You will do to please God, not men. And so what, no, kabalo po ta na si ingon si Agustin, ang problema sa tao is wala siya sa naghigugma man ang tanan. Ang problema sa tao is sayop-sayop ang iyang order sa iyang paghigugma. No? Unsa man pasabot? Mas gihigugma sa tao ang dapat niya dili ingana kahigugmaon. Og gipaubos niya og higugma ang dapat niya gipalabaw og higugma. I always had this illustration for many of my friends na dagan kay ta kung bata pa ta pasulaton ta sa papel ilustabi kinsa imuhang pinaka-love, no? Kung 1 2 3 4 5 kinsa man imong number 1 na love. Ang mga bata musulatin siya ang Dios. Ikaduha ang family. Di ba? Katulo friends. Di ba? Ikaupat akong mga hobbies or akong mga sports. Ang problema sa papel sakto siya tanawon. Ang problema sa tao is sa aktual, no, galihok-lihok na siya. So ang ending di ay, abi niya siyang hunahuna na mas number 1 niya ang love si God, pero sa iyahang pagkinabuhi, the way mo choose siya ang time, spend sa siyang nauna naman noon ang barkada, nauna naman noon ang hobbies, many of the time, ang pinaka-last mabutang in actual is ang Diyos. No? So ano to? Kano saan mo mahiwaan? Kung papilion kas duha, Diyos or family, ang imong kalingaw-lingaw or sa pagtuman sa pulong sa Diyos, ang imong kagulingkong seguridad or sa pagsalig sa Diyos, ug buhaton nimo ang giingon sa iyaha. And many of the times, the disordered love of a person mugawas ana. So you see, kailangan ni siya itudlo, kailangan ni siya i-remind, kailangan ni siya balik-balikon ug correct. Now, si Moises, nasabtan niya, unsa ka importante kini. And you can actually replace kanang taas. Unsa man mi, kami sa Chong family, nganong importante man kaya ni na ako itudlo sa ako mga anak ug sa ako ang mga apo. Pwede po na inyo i-replace sa inyong kagulingo, no? Kung unsa inyong apelyido, kamo na pamilya, kaning upat ka rason nagibuhat ni Moises nganong importante kayo, parihar gyapon na. Importante kayo ni ngano man. Matudlo na to sa atong anak ug sa atong mga apo. Kay kung dili nila ni tuhuan, dili nila higugmaon ang atong Dios, dili sila mabuhi.
Do you realize that? Pilara ka tuig, bahala unsa ka ka-quality sa imong pamilya dinhi. Unsa mo ka lipay, unsa mo ka hapsay, grabe mo magginaksay, no? Mag gakos-gakos o mag kiss mo sa inyong mga kids. Pero kung dili nila gihigugma si Jesus, tama na mo diri sa kalibutan. Dili nimo sila makita sa langit forever. You see, kana pa lang daan, makita nimo, dili lang diri sa kalibutan, mabuhi ta matay, dali raman ta diri 70 years ingon ng Dios. Pila raman na sa eternity. Importante kay ni sa bintana sa panahon. Dili taas ni na bintana pag yun nagihatag sa Ginoo nato sa atong mga pamilya. This is important. Important enough na kung natay biyaan na uban ng mga tahas para ato ning gahinan og time, buhaton nato kini. Otherwise, the consequences is so terrible, no? And so, kasabot si Moises ani, ug naingon siya, no? Si Israel, the nation of Israel, dinhi ga-depend sa inyuhang pagtuo sa Dios, ang inyuhang paglakaw until eternity, to the promised land until eternity. So, ingon siya, ahaman ni magsugod sa mga pamilya nato. Sa bawat pamilya nato ni kasugod. And we are also an assembly here, just like they were an assembly sa una. No, nag-gather ta diri. Dili ta parihag apelyido tanan. Naatay pamilya. Naatay atong mga anak. Mutipok ta diri bilang ilang eklesya, ang mga gitawag sa Dios, nagtipok, nag-assemble, nag-gather. Pero dili lang man dapat kita, di ba? Gitudluan ta na magsugod ning discipleship family in our family. And dili na sa mahitabo kung dili nato ni tagaan og importansya og panahon. Now, unsa may nakalisod? For the sake of time, kay excited na ta sa itong mga kids makita, no? Tagaan na ta mag-usa. Very common. Atong mga pagka-busy. What is the number one enemy of or rason na dili nato ni mabuhat sa atong kagulingon mismo, sa atong mga anak ug sa atong mga apo? Atong pagka-busy. Busy tatanan. Di na mawala. The ground is cursed. No, ingon pa sa consequence of sin. Bahala sa kayod diha, no? The ground is cursed. Maningkamot gyud tatanan. Kayod ng kayod ng kayod, napatay kantaan ano. Di na mawala. Sa una pa na. Pero kung unsay importante na notice ninyo, tagaan ninyong time. Tagaan ninyong enerhiya, reserbahan ninyong enerhiya, buhaton ninyo. Bahala unsa mo ka busy, ngano mo kaon pa man mo. Di ba? Kay para sa inyo ha, kung di ko makaon, mamatay man ko. Di ko makaon, wa na, maot king kinabuhi. Oo, mo gani. Mo gyapon. Kung di nimo ni buhaton, mamatay ta. Di nato ni buhaton, maot ang kinabuhi. Kay magbuot-buot na ta, wa ta kabaw. Mura tag bata nagdula-dula mga balay-balay. Ang busy gyud no is number one. And so, let me get you an idea na nay usa ka mother, no, nagduol sa usa ka pastor nangangay sa advice. Ana siya, tabangi ko boy, kaya akong problema gayud is that kuan man siya, single mother pag yun siya, no? And yun siya, pastor, kanang grabe, I find it, Lord, imposible na yun na maka-keep up ko sa event pagbasa sa akong Biblia. Kay grabe, no? Magluto pa ko, ako pa'y maglimpyo, ako mag-exercise pa ko, daghan pa ko mga sugo na buhaton, no? Mag-grocery, mag-shopping, magluto, and then, by the time naabot ko sa balay, kapoy, nagyog ko, hurot, nagyog, lobat, sobra pa sa empty battery. Maningkamot ko, pastor, ano siya, mutry ko og basa sa Biblia, mutry ko og gahatag ko, magpanahon, magampo,
mag-spend time alone with God, pero akong feel kay murag, wa gyud no? Otherwise, magduka pa ko or makatulog ko o di madayon. Ang putol-putol pag yun. Tabangi ko unsaon na ako. Kabaw ka nindot kay ang advice sa kanina pastor, kay iyang gibutang sa kanina una na perspektibo. Katong iyang gipagsulti, pareha ta tanan. Busy kay ko, pastor, kailangan pa ko to trabaho, mata ko sa'yo, ako pa yung mamalansa, ako pa yung tanan. And kabalo ka, na-notice na to, gamay ra sa itong ingon, busy ko, pastor, kay nangulata pa kong tao, busy ko, pastor, kay nako'y plano na mangawat dito sa among silingan, busy ko, pastor, kay plano na ako na sagit-sagitan na ako ni ako mga bata, mga usa ka oras, wala na ko'y oras para nimo, para ka sa Diyos. Dili, no? Gamay ra sa ito, muingon og sala na rason. Many of us have what? Good reasons. Important things to do. Kailangan buhaton for our survival. And those are good. But, dili lang man na siya ang first time. Good news, ang Bible, dili po siya silent. Itudluan po ta. Remember, mani familiar man eh. Naay gisulti si Jesus ani bahin sa duha ka babae eh. Kadumdum mo sa storya naa sa Luke chapter 10. Ang duha ka babae nasa pangalan si Mary o si Martha. Di ba? Luke chapter 10, 40 to 42. Si Martha o si Mary, di ba? Busy sila kay Jesus, niabot man silang balay og mga bisita. So syempre, handa. And si Jesus, while naghulat sa pagkaon, tudlo siya. Now, si Martha sa kabisi, tingnan na siya taod-taod, nawa, man to ako igsuon. Si Mary, sa kabisi sa panahon, tsada yung gimo, no? Naghimo ako para sa atong bisita. Si Jesus, pagyod. Tanaw niya, uy, naa naman si Mary, naglingkod-lingkod sa tiil ni Jesus. Suko siya. Jesus, badlo nga ragon ako igsuon. No, tanawa, grabe na ako kalaspag din he. Ipatabang na sa ako din he. And ingon din ni Jesus, Martha, Martha, you are anxious and troubled about many things. Dili man to evil, sinful. But one thing is necessary, ingon si Jesus, Mary, iyahang gipili ang kaning good portion na dili makuha away sa yaha. So, hibot ni Mary, naa siya pa labaw. Unsa kani, nakita na to, atong mga concern, no? Lord, di na ko ka-spend family time, di na ko ka-spend sa akong devotional time for myself, how much more sa akong anak? Busy kami, Lord, lahi may kinabuhi na Lord. But si Mary, kabuluta, nagpili siya. Kita po today, pwede ta mo pili. Dili man mawala ang pagkabisi. Kanang mga good things, dili po na siya maundang. Naagitay kanunay rason per me. Kung dili man kanina rason, another reason. Ay, kailangan ko matong hospital. Ay, naay nagsakit. Ay, naay di gyud na mahurot. Mugahin yung og time. Ingon si Jesus, kung 2 chapters before that, nagtudlo naman siya po ani. Luke chapter 8, versikulo 14. Giwarningan niya ang tanan na mutuo kaniya na ang kalibutan, naan siya pamaagi, na iyang tukon ang pulong out of your life. No? Unsaon, ipabisi ka. Dagsakan ka og many good things. Too many. Na marag enjoy na nung kay ka. Ug nalimtan na nimo ang precious priority of spending time with your God and to disciple time for your family. Ingon siya diha,
Sa Luke 8:14, basahon ako. And as for what fell among the thorns, mao ni ang kanong naminaw sa pulong sa Dios, pero tungod muadto sila sa ilang pagkinabuhi na dayon, maminaw mo karon, nagtipok ta. Gisabwag na to ang pulong sa Dios bilang similya. Mamang description niya, no? Naiuban ka nato diri, mugawas na dinhi, mabisi na din sa libutan. Limtan na dayon. One ear in, one ear out. Kung pwede pa, duha ka ears out. Tungkol ka busy. So, ingon siya dinhi, katong muhawa after maminaw sa Dios, mulakaw and mo live sa ilang way, matuok sila sa unsa man, sa mga concerns, sa mga cares, sa mga riches, sa mga pleasures of life. And their fruit does not mature. Matingala mo, nagdugay na mo diri sa Jacob, ang piling nimo, wa man mangyapon ko yung nahibawan. No? Murag, bataot mo mangyapon kay ko as a Christian. No? Spiritually, mura pa bang ko og wangkig mangyapon kayo. Maybe, tungod kay ang concern sa world ug ang pagkabisi sa kalibutan, ginatuok ang pulong sa Dios sa imuha. Na wa kay mga bunga. And the fruit, man God, of the Spirit, my dear friends, is the fruit of maturity. Matingala din ka, nganong bitaw na, no? Sino bang gyapon kong buhat ani mga, dili na ko gusto buhaton sa ako mga pamilya? Makapasakit na gyapon sa ilaha? My dear friends, it's because wala nimo tagai og panahon na makigresol ka sa Diyos, sa pulong sa iya, ug mo surrender, ug mutuman ka. Wala na niabot na ni sink in, na imo na ni siya karon ginasabtan o ginatuman. Taman palang ka sa nakadungog o sa nakabalo. That's why, grabe, blessed is the man who iyahang gi-meditate ang pulong sa Diyos, Salmo 1:1, day and night. The busy schedule will not make you meditate on the Word of God day and night, my dear friends. Usa ni siya sa pinaka-common o busy. So kung naay sala, sige kaya pong kag kinapildi-pildi, naay usa ni ana siya, ang kulang ana is ang pag-worship, imong worship life. Kabaw ka, when God gave Moses the word, the command, you shall love the Lord with all your heart, soul, and strength. Ngano man, kung dili nimo gihigugma ang Dios sa tibuok nimo kasing-kasing, dili nimo buhaton to iyang gipangsulti. Bahala unsa pato ka nindot na mga advice. You see, the commands of the Lord can only be walked and lived if imo siyang gilove as a response. Di nimo na mahaton. Mabisi ka, malimot ka, or maghimo kasi yung kagulingong diskarte kung wala kay paghigugma sa Diyos. Now, you see, ang atong buhaton karon, if ma-recognize na ninyo, the number one rason is not acceptable. My dear friends, ignanta mo karon ha, kung imong palusot paghapon karon is busy ka, wa kay panahon, dili na dawaton, dili na siya valid excuse. Kita tanan busy. Pero kailangan ni siya buhaton pa rin. Ingna imong lawas, sorry lawas ha, busy ko, di ka taga-ag breakfast, lunch o dinner. Di ba? Ingna, maningil imong lawas, kasabaan mo kasi imong lawas, di ba? Unsa ka diha? Bati ako sakit. Sakit na sa ako diyan. Gutom kay ko. No? Luya kay ko. Kabo ka. Naagi consequence, no? Kundi nato ni buhaton. We must give time. Now, that means, tagaanta mo karon og suggestions through the Word of God how we can have this.
despite being busy. Tanawa sa versikulo 7, di ba? Repeat them again and again to your children. Storyahin ni again and again about your children. Talking about verses before that, no? Love the Lord your God, yung tanan decrease. Balik-balikan ni. Storyahan ni. And nakita ni mo, kadusa. When. Upat ka wens, no? Kung naa mo sa balay, kung naa mo sa dalan, kung naa mo matulog na mo, kung padulungay pa sa tulog, or karong mumata na mo. What is that? Those are the times, everyday times, normal times, ordinary times, routinary times. Every day we do this. So, busy ka, busy ko, busy ako mga anak, pero as we live life in our house, naagi na time. How does it look like sa balay? Sa akong panahon, naman ko'y gagmay na anak, 5 o 9. Katong gamay pa na sila, naami diri especially sa when you're going to bed. No? Kung going to bed, naami gihimo na ritual, tradisyon. Among tawag ani na ritual tradition katong gagmay pa sila is love time, no? Love time. Or kung sa mga bata pa, love time. No, even to a point na sila na mangita o mangayo ani. Unsa man na siya, as we are about to go to bed, amo silang either basahan og Bible story, mag-story me about sa ilahang day, and then among i-connect sa Ginoo. I tell them, no, di gina magkulang, no, as sa balay, makadungog gina sila, we love you, I love you, o hug, kiss, and then pangutana niko from time to time, ingon ko sa ilaha, kabo ka nganong daddy loves you very much. Pangutana, ingon na sila, ngano man, because love man ako si Jesus. So, when they're small, it could be as simple and as brief as mga ingana na mga moments na i-point nako sila to the love of Jesus. Ipa-feel nako sila na love nila si Jesus. Now, wala pa ko yung mga teenager, wala pa ko yung mga young professional, pero naging youth pastor man ko. And somehow, similarly to Paul, I also have spiritual sons and daughters. So, kabalo po ko, what it is to be a father of a teenager or someone na broken heart or nagproblema, no? And what do you do? Wala na nag-usab, wala na nagbuhat, wala na nag-change. All I tell them is the best thing I can do for you is to point you to Jesus. Paminawon ako sila, kay sa mga anak na mga time ang God, ang mga dagko na nato ng mga anak, naa naman na sila isip, dili naman na pwede pare imong buhaton sama sa una na i-treat nimo sila as gamay na bata, mapikon lang sila na, maglagot na, ma-turn off sila na. No? Kung ingnon pa nimo sila, kung 20 anyos na ingnon nimo na, dong, gamay kay ka na dong, no? Imo pa siyang i-baby, di ma-push away na to na. That's why, no, gagrow man ta. Na-notice man nato na, ano man, kung nagtubo ka sa Diyos bilang ginikanan, kabalo po ka na mutubo po ka, nagtubo po or nag-change po ang way God deals with us. Na-notice ninyo? God changes the way He deals with us as well over our seasons. So, mapasa na nimo sa atong mga anak. No? So, muna kung mag-grocery mo, dadon nimo sila, or sa mga normal na mga biyahe, no? Tanan, wala gid kay makaingon bitaw na wala kay panahon. These are actually the times na nagkuyog ta together. Na makita gyud nimo, no, unsa na day ato gining ginauna. Repeat them. In the ordinary, routinary lives, spending time with your family, with yourself, and with your God can happen. So, muna ang first point sa atong how, no? Nanaman ta sa how, sa third section. Last naman eh. 2 points lang eh. Family discipleship, dapat di siya makita nato sa atong mga ordinary routines of life. Imo yun siyang i-built in. Tagaan yun na mo siyang time. Bedtime, wake up time, and breakfast time, meal time. Daghan kay ta og opportunities if maging intentional ta, maging build ni siya na naa sa routine. Gagmay pa mi, ang buhaton sa akong maginikanan is during meal times, naami whiteboard.
And dito nila isulat ang memory verse. O every meal time, maka-memorize me, then ilang tagtangan og word. And many of that was deposited in my heart. Nagamit na ako by amazing grace, no? Even karon today, as I minister to many people and for myself. So, mabuhat mo na ninyo, no? Ang uban, kabalo ko na ay Sunday, after Sunday gathering sila, tagaan niya ang, magstorya sila sa ilahang koan, mga anak, o ilang tawag sila mga anak, this is the talk, no? The talk, and then, kabalo po ko, na napoy lola nato, na muhatag yun og time sa iyang mga apo, na iyahag yung itudlo, unsa to ang naasa mga Sunday school lessons, iyahag din itong itudlo, no? So, there are so many ways na mabuhat nato ni in our ordinary daily routines, ma-build in nato. Kailangan din siya intentional. Kung masabtan nato na importante kay ni siya, masabtan nato itong kasing-kasing pwede masaag, maglain-lain ng singit, unahon nato ni balik. So, auhag ta mo karon. Listen, GCAF, our God is one. Love Him with all your heart, soul, and strength. Itudlo kanin sa itong mga iyong kagulingon. Dapat masabtan ninyo ni. Itudlo ninyo sa inyong mga anak. Itudlo ninyo sa inyong mga apo. I-build in yun ni. And nakita ninyo, no, na 8 and 9 is tie them to your hands. Have you ever noticed when you work every day, di ka kalikay? Pag mata ni mo, mukaon ka, makita na ni mo imong kamot. Mag-toothbrush ka, imong kamot. Diba? Suot kag sanina, imong kamot. So you really see that this is as you work, as you go, make sure you are reminded. Have reminders. Kay makalimot di no? Nagi na sa to, common yun na, ayog problema na, sigog ka undang, dili na ko ni masustain, sigog ka putol-putol. Kita tanan, ka-struggle ana. That's why we need reminders. Tie them to your reminders, no, to your hands as you work. Workplace nimo, aha ka, sakyanan, butangi, no, butangig verse, butangig kuan sa imong radio, imong sakyanan, MP3, pack, do bisan unsa. Have them, no, sa CR, no, na naman yung technology karon sa CR, maminaw ta og music or ano, sa tong cellphone, o paminaw mo dito, pack, di ba? Importante kay maminaw sa Word of God. Meditate on the Word of God. Wear them on your forehead. Now notice niyo, the first thing you see in a person is ang iyang forehead. No? This is really all about reminders. Putting yourself visible reminders. Butangan niyo kung pwede lang sa imong asawa, no, butangan niyo tattoo dire, read your Bible. Oh. Sharo, di ba? Di ba? So, babay dear, pag babay dear ni mo, reminded na po ka, read your Bible, no? So, write them on your doorstep, no? Kung sa inyong mga balay, sa mga poste. So, have reminders all over because we have the tendency to get so distracted, busy, and forget. Naagid na. We need to be reminded and encouraged. So, second point is that kaning family discipleship is all about having guided conversation. Dili di siya, no, I see so many families, maayo kay sila spending quality time together. Pero ang problema is that there are no conversations about the Word of God. And that will, my dear friends, is not pinaka-importante. We will not live, remember? We will not live by bread alone. We are to live with the very Word of God. And if kasabtan na nimo, you will guide your conversations. I have a reputation, no? Matingala akong friends. Bisan asa na lang kuya, padulong tagbakasyon. Sorry ata about sa mga ministry. No, si Jay naka-comment na sa ako sa una. Grabe ba nata sa balay, no? Sorry ra gyud ta about the church and ministry. Dili lang one time. I hear it a lot. No, na magbakasyon, padulong instant about the Word, about God, about life. That should be, naagid tayo time na guided conversation to help think and apply the Word in our lives. That's why, kaning siya,
The Lord is our God and He is alone. You must love the Lord with all your heart. So, i-guide nimo siya tanan. When my son is going to struggle with something, no, nasa anxiety, nasa worry, when my wife is nasa mo conversation, i-guide yun nimo siya na mo sila tanan to the Word of God. No? And that's, no, we must commit ourselves wholeheartedly. So the stuff of our conversation day in family discipleship, no, it can be like a minute, 5 minutes, depende sa time, sa routines, no, built in the routines, and then moni ang atong storyahan. What is it man day imong atubangan karon? What is that struggle man di ay? And unsaon man nato na naaman, di ba? What does God say and what do we do about it? Mao na usually ang ako pag-process ako mga anak. Naay time karon na ma-influence siya, manaway. Manaway siya, so nagsaway-saway sila sa ilang mga uban classmates. So when G and I had a talk sa iya anak mi saya na, di ba? Dylan, what did you do? Why is it not, dili na siya right? And now siya yung mga reasons. Well, everybody's doing it. They're doing it. This person is doing it. And unsa man na mo itudlo sa iya based yun sa Word of God, di ba? We teach him the Word of God. It doesn't mean that other people do it. It makes it all right. God said that to slander, to gossip about someone, it's sin man. So maminaw ta, kang Jesus, kang God, dili ang iyang gisulti, dili na to pwede na siya i-justify. So that would be the stuff of our everyday discipleship, no? Kung unsa ilahang matubangan, depende sa sitwasyon na sa ilang age, no? Kung akong mga other young people pa na or older people na i-minister, moment ilang situation, it's always this listening to them, pointing to them to the Word of God, and then helping them obey. Helping them obey and commit wholeheartedly. Helping them see, this is better. Helping them think, kana imong reasons karon compared to what God said. Diba? That's so off. This is more precious, no? Helping them and feel na kanisya is better than where you're going, what you're doing. And that would be helping them love God with all their heart, soul, and strength. You see, those are the 3 areas right now sa ato tanan. A lot of us are struggling with our emotions. Our kids will struggle, and we ourselves will struggle with thought life, with our action life. And here you have, if ang ilahang love is askew, nahiwi, then muna ang imong buhaton. Family, spend time, no, with each other that you could help each of you to love God with all your heart, soul, and strength. We should create intentional time built in sa atong ordinary routines para mastoryahan nato, mahuna-huna nato, ug ma-live out nato ang pulong sa Diyos, ang gospel. So I'll close with this video, and this is the blessing, no, of spending time with the Lord. You just got up early before anybody else is moving around, except you can hear your wife stirring. Teenager's probably not up, but school is coming, so he might be dragging himself out. And you're reading your Bible in your favorite